Nagsugod niya atong tuig 1985. Kini nagpakita sa pagtungod sa mga produkto o abot gikan sa bukid padulong sa Mantalungon o sa carbon market. Karong kabhiuna, among ipasundayag ang pagpanumod sa gugma diin mahimugso sa Mantalungon ang gugma sa duha ka anak sa manunumod. Dili makapadayag sa iyang gibati nga gugma ang usa ka lalaki mao nga gitungod kini sa ginikanan nga manindahay o bibingka para magkadayon ang duha nila ka anak. Sama sa ilahang gipanumod nga produkto, ang gugma kung dili magustuhan, dili gayud mapilian o kini madugta. Apan, ang gugma nga tiunay, dali gyud pilion o mahalin dayon. Sa atong sugilanon, bunga sa ilang panaghinigugmaay, nilambo ang ilang banay ug ang pagpanumod nagpadayon sa bag-ong henerasyon. Kami sa Malolos National High School, among ipasundayag nga ang panungod sa gugma gikan sa tribo may gugmaong manunumod. Ladies and gentlemen, contingent number 2, mahigugmaong manunumod sa Malolos! Bingka! Bingka mo diha! Lami kaayo ni akong bingkang pinaliki! Ma, tabangi ko. Dili na ko mabutyag akong gugma ngadto ni Rusa. Kung mao na, diri bising. Atuwa nga tubangon ng ginikanan ni Rosa. Itungod na to ang atuang anak dito sa iyahang anak. Maring silin, paring Diyong. Amuan ning itumod ang among ulitaw dito sa imuhang maanyag na dalaga. Walay problema, maring gising. Uyon kami ni Ernesto, gawas nga ambungan, among nakita nga kugihan. Ikay Rosa, dawakan na ang akong bugma. Ihatag ko ang talaan. Rusa, magpakasal na ta! You may kiss the bride. Kasing sa barili, napuno sa mga damgo. Dahil sa panahon kaagi, sa pagamo, mga hayop. Ang subang sa bagong araw, ang sugatong ka, ang hagit utuson. Palilingon isingit karon, oh, palumod, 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 palumod. Ang paninabuhi tawa, palumod, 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 palumod. Kinabuhi sa palilingon. Ang lumulupyo sa barili, napuno sa mga gasa. Bisan pa sa daghang kaagi, wag yung dahil sa kahitasan. Di sa payan ang pagsulay, kung magpailog o magpadayon. Barili sa ulo karon, oh, palumod, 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 palumod. Ang panginoon
A round of applause to contingent number 2, Mahigugmaong Manunumod sa Malolos.